sa kaawit. Maayong ano kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Kisha. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Somewhere Down the Road. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Kisya. Ha? Mag-ipon na ta? Oh, total, kaya man kayo na to. Na ako'y negosyo niya, na pagkitrabaho. O sa pa, dugay na sadta. Ano naman sa kita padung, diba? Aw, hinuon sad. Sige, mag-ipon na ta. Unsa? Nayabo ang cake? O, ma'am. Katanga ba ng Gwen? Busit, di usap din pagbitbit. Balik mo din ibit. Ay, makasapot, makastress. Oy, hinaya ka ng tingo ni mo. Kinatas kapihanan, oy. Nawagas ba sa inyo ha? Nalimot ka. Kasi nalimot ka na. Ano ni amsa ko ni magita din eh? Oh, para ka mao ka nga mauwa, huwag mo kontrol sa mga kagalingon. Sa ba nilitabo ni mo? Kasabay dili sa puton. Nga ang cake ako gihimo, pero tingko ba ah? Tanga, di kina ko mga tao pre-kapa. Uy, hinahilay na ko na sinutihan ni mo. Nausamang ka. Muna nga nagpanawag na kong Gwen, magpanawag na kong kanina, piriti kitang hilaka. Unya ni sumbong na ako, nga gibalikas ko noon ni mo maayo. Ang ama sa balipay ko. Giingnan ko na sa langdaan nga dili ko gustong tanga. Ay, naku ni mo, Kisya. Gusto na, Nabi? At least nasulba na yung problema. Nadala magkani mo maayo, kanang ayo-ayo. Nadara. Oh, Dili ko gusto nga dili magkadimaon ning ako negosyo. Ibaw na biya ka nga mao ni source of income na ako. sige na. Hilom na lang. Hilom na lang ng imong kapye. Ay, maayo na lang gani, babe. Kinahuman gyud ako ang nakaabot ko sa oras. Kung wa pa to, na. First time bitingal ito nga, i-post ko kliyente. Hoy, noon sa ka? Ganina naman kang tingog-tingog. Okay ra ka? Ay, Di na kay problema? resign ako sa trabaho. Unsa? Gikapoy na ko eh. Gikapoy na ko siya si panginsulto sa kong boss din ako. Motong, ako siyang natubag ganina. O yun, saan man na ron? Uwa na hinong kitrabaho? Bahala nagawa ko yung trabaho. Basta di lang gid ko mo trabaho og amo nga sama ato niya. Hawa na lang ganin mo pogi ang imong kaugalingon? Noon sa man in taon ka, uy, Red? Mahimo ba, Kisha? Ikaw ba, imbis mo am-am ka na ko? Di mo naman hinungkong sumutan. Tungod kay sayop imong gibuhat. Saman, bawal ang lagod nga bubati ko kay ubos. Kung insultohon ko niya. Dili sa ingon ana, pero dapat nagpaubos ka. Kay ko may nagkinahanglan trabaho. Pero nasa ko'y pride eh. Kanya sa makagidaan na imong pride ron. Wala hinong kay trabaho. Sabi mo, di gud ka makasabot na ko tungod kay parehas mo batasan sa kung amo. Sa bagay. Anong insulti pa mo ko nimo? Sa babay gi-expect na ko. Nga ikaw gani mismo? Gusog ikaw may insulto sa imong mga tao. Red, Nakaw kay. Og, alas ako pangitaan din eh. Tingalig mo balik sa ko sa amo. Red. Ay, maayo na sa diay nga ginsulto ka ni Raid. Ano ba sa mga ibaw kasi mong feeling? Pero dili mo guna siya ingon ana sa unang good. Bisan usap ako sakit mang istorya niya, dili gid siya mo tubag. Pero karon sakit kaayo. Day, angay sad kang magmata, oy. Iyong pagbuta nga ang tanang tao nga nasa mong palibot, mubiya ni mo tungkol sa imong batasan. Day. Pila naman ni Kadlaw nga wagid mo uli sa Red sa mong apartment. Asa naman yung siya? Dili mahimo, ako tawagan. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call Hangtod later. karon.
Dili paghihapon siya makontak. O na naron. Saon, maldita magugayo ka. Kaya uli yung makakaadto. Ambot lang. Wa ko mahibaw. Uy, kuyog na lang na ako. Manglaag ta. Asa man ta? Milagro, yung kayo nga karon na kanikuyog na mo. Unsaon? Wa na magid mo chat og mutawag si Red na ako. O niya, saon man na ni mo ron. Kundi gil siya mo chat ni mo og tawag, ha? Ako sing atuon sila. Pero di ba, wa man kay gusto ang iyang pamilya nimo. Di ba? Di ba paglas gitabangan man kanila katong dito ka sa ila? No? Oh. Kaya nasuko sila na ako nga ila kong naabtan nga giyaw-yawan ako si Red. Mama na di ha. Kanayo kayaw-yawan nimo. Mo na hinungdan nga dili na maganahan nimo ang mga tao nimo. Unya sa kumin na akong ingon anak mangyud ko. Ay dili man ko gabi kay gingunaan na ka, okay na lang na. Mabitaw nga naatay gitawag nga character development aron nga atong ihusto ang atong mga sayop nga batasan. Day. Ni anak ko lang Red. Maayo ko gatawanan. Maayo! Maayo! Ikaw? Tita, mayong adlaw. Naa si Red? Wala si Red ni. Ha? Asa man di ay? Anong magita pa man kaniya? Di ba buwag naman mo? Ha? Matod sa kong anak nagbuwag na mo. Unsay nagbuwag tita? Wa man. Ay basta kay mo na yung giingon na mo. Gani na siya gipaila din hinamo nga bag-o niyang uyab. Unsa tita? Pwede ba ko mahibawag asa siya ron? Please. Sige. Bisan og di ko ganahan nimo pahibaw ulti ka. Aron na asad kay kalinaw. Unsay pasabot ani? Di na ko nimo, Kisha. Mom, please. Kalimtin lang ako. Red. Human sa tanan natong naagian mo, give up na ka? Karon sa hinungdan kung ano nangita kog lain, Kisha. Pilabot ka tuig nga, giam-am na kung akong kaugalingon nga mausab ka. Pero wa. Mura ko nimog taw-taw, permi. Mura ko nimog di uyab. Wa ko ilay madungog nimo kung dili. Polos pang insulto na lang. Mom, please lang. Kalimtin na lang ko. Kaya tinood. Nawa na gid ang akong gugma nimo. Dugay na. Red. Sakit kaayo nga sa pila na mo katuig ni Red. Iyan akong gipulihan og lain. Oh, ang kuno nako. Nga daghan gyud ang moingon nga bati ako og batasan maong biyaan ko. Pag-una, lisod lang siguro dawaton sa akong kaugalingon, pero karon ako na ginahinayag usab ang akong kaugalingon. Tungod kay dili ko gusto nga kung mahigugma magani ko sunod, biyaan na pud ko tungod sa akong batasan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Jaime, 46 anyos, Minyo. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Nagbadaan ako ninyo pag 2023. Apasumpay na lang kining akong pagsuwat karon. Bahin kini sa yuta nga among naprinda sa akong igsuon o gusto na mong lukaton. Apan dili na niya ipalukat. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ngan lukaton man ninyo nga inyo naman yung gibaligya na mong yuta, Jaime. Wagi ko mahinomdom nga akong gibaligya nimo ang among yuta, Jerome. Prinda ray sabot nato. Apan wa man ninyo malukat sa tong sabot nga inyong lukaton. Mong narimate na ninyo taa. Malmo isa ka, Jerome, eh. Pila na ko'y pagkaprinda namo nini? 20 mil na. Ug pila na ko'y kantidad na ni yuta karon. O saon na man sa ng presyo, ha? Unsab ko tong tuiga.
Pero 20 mil sa 2.3 hectares. Ha? Di na sana magkatarungan nun, Jerome. Jerome, igsuon ta. Dili ko nimo agrabiaduhon og sama nini. Ha? Kaya mo ko mahinumdum nga nagpirma kog deed of sale din ng yuta. Pag matuod, nga ako ning gibaligya. Doon na natin kasulatan nga naprinda ni. Ikaw ang pagbatulog kay Ikog. Kay 2005 bago rin ninyong iprinda na ako. Unya karon, inyo ng lokaton? Wa ka malipong? Di gahapon na nimo pwedeng maanggon yuta. Kay wa kay deed of sale, ana. Doon ako'y deed of sale. Sa? Pakita ko na ko. Doon na lagi ko'y deed of sale. Kaya ako ba yung nagbuhis ng yuta hangtod karon? Unsa? Onya, doon na siya gipakita. Wa. Oh, wa man di ay. Kay, wala lagi ko makahinumdum nga nakapirma kog deed of sale anang yuta. Wa ba sana ako mabaligya? Mao gyud. Mainumdum sa dunta ko. Kung nabaligya gyud na ng yuta. Sa barangay mi ini maghusay. Ha? Gipalit ko na lagi ng yuta kap sa kuwik suon. Wala lagi, Jerome. Prenda ang atong sabot. Jerome, gipalit magkani mo ang yuta ni Jaime. Saban, may deed of sale ka ba? Kuan kap? Karang, kap, narimati na ng yuta kap? So ako na na. Basta na kay, na ako'y deed of sale na. Ipakita gani. Ay, kapila na ako ng husay niyo, ani, Jaime, Jerome. Wagin mo mahusay. I-endorse lang tamo sa dar aron ato maghusay dito. Kapila ni may maghusay sa akong igsuon sa barangay. Apan, wa gibi mahusay. Mao nga gi-endorse na lang kami sa kapitan sa DAR. O kunya, Asa man ang deed of sale ani yuta ako na ako'y deed of sale na ma'am. Gikan sa kong gipalitan na ng yutaan niya itong 2004. O nabaligya ni mo si mo igsuon? O dili gid baligya ma'am, perindara. Pero, rimati na ma'am. May deed of sale ka, sir. Na ma'am. Hain man. Wala gid na siya ikapakita ma'am. Kay wa ko na ibaligya ng yutaan lagi. Perindara. O mo ganing akong lukaton. Di man niya ipalukat. Kanang, sir, di ni imong yuta. Naprinda lang sa tag-iya nimo. O karon kay iya mang lukaton. Wa kay mahimo ani, sir. Kay wa ka manggoy ikapakita nga deed of sale. Og siya na aman gikan gipalitan ni ini. Maong iya pagyapon ni yuta. Sukot na lang nga iya ning lukaton. Ipa-okay rin akong deed of sale sa OCC ma'am. Jerome, Ay, pastilan ninyo, Jaime. Nagdako gyud ang inyong lahlis ni Jerome anang imong yuta. lagi tiya. Iya pa magudak o na. Nga umagin ta siya ikapakita nga deed of sale. Matod sa tagadar, nga limpyo o guway sami mong kuno nga mong titulo. Wa pa'y record nga nakaagi kinigbaligya. Pero namong baya to ay, nga kung maukayan kuno nila ang deed of sale, bayron kuno mo 1 million. Ha? Para saan sa mantiya? Bayad kuno sa inyong pagpakauaw nila. Unsa? O kung dili kuno mo makabayad, ipapriso mo nilang tibuok pamilya. Sa? Nahadlok mi nga magpabuhat sila og deed of sale og sundugon lang ang among mga pirma. Basin og mga preso mi. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang naa sa titulo sa akong yuta 2.3 hectares og wa makuhai. Ligon ba kining ebidensya nga wa gyud mabaligyai ang akong yuta kay wa man kini maibani? Ikaduhang pangutana. Naprinda ni nako sa akong igsuon. Ingon niya nga naa kuno siya deed of sale nga wa magiko kapirma ana.
Pwede ba na niyang pabuhat-buhatan og deed of sale o sundugon lang ang among mga pirma? Ikatulo pangutana. Ingon sa ko igsuon, nga kung makakuha ko no sila og deed of sale, magpabayad ko no sila namo og 1 million. Bayad sa pagpakaawaw og ipapriso mi kung dili mi makabayad. Makabayad ba mi nga wa man na sa among kasabutan? Ikaw pa to katapusan. Unsa may among buhaton aron mahusay mi sa akong igsuon, bahin nining akong yuta nga naprindak ko lang niya og 20,000 nga may gidakon og 2.3 hectares. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jaime. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karon ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal bahalag nagpagaw-pagaw ta guys padayon gihapon ta sa to ang programa padayon ta maghatag og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana no anything nga legal mga personal nga mga pangutanag mga problema of course Attorney Elaine ang mutubag ana para ninyo busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaway, mga nangasakit din ha nga classmate nako. Lain kayong panahon karon guys, mao na magmatngon yun ta, magamping ta, keep healthy, drink lots of water kay murag nataptan ta sa light gamay no. Unang medyo pagaw-pagaw atong tingog pero padayon lang gyapon ta no. Thank you kaayo. Letter sender karong adlaw si Jaime. Di niya ipasulti kung taga-asa siya pero minyo siya. Siya una kuno pagka 2023. Agoy, suking tigpaminaw, suking letter sender pag nato si Jaime. Nasumpay na lang kuno ning iyang pagsuwat karon kay naaman to sila yuta. Unya na prenda ning ayuta sa iyang igsuon. Unya gusto na nilang lukaton. Unya, actually, naglisod na ni sila lukat kay murag. Ang katupong ilang giprendahan, murag di pod cooperative, no? Unya, so, unang pangutana. Ang naa sa titulo sa akong yuta, 2.3 hectares pag yun. O wala makuhae. Ligon ba kuno ng ebidensya nga wala gyud mabaligya ang iyahang yuta kay wa man kuno maibani. Of course, no? If you want, ang kanang title nimo imo manggod ng kopya kihanglan ta mukuha tag updated nga copy or sitwasyon sa title adto ta sa Register of Deeds and get a certified true copy sa titulo mismo para makita nimo kung didto sa Register of Deeds nabaligya ba nabay annotation nahilabtan ba ug unsa na dinha ug exactly the same ang certified true copy way mga gi-annotate sa likod way mga suwat-suwat parihara sa imong copy sa imong titulo limpyo pa na intact pa na imong title ha ikaduhang pangutana naprinda ni nako sa ako ang igsuon ingon niya nga naa na kuno siya deed of sale nga wala man jud ko kapirma ana pwede ba niyang pabuhat-buhatan og deed of sale ug sundugan ng among pirma okay ato sang i-discuss kung unsa gyud ang proseso sa pagbaligya og yuta masking dapirinda. Ang kanang pagprinda na tugyuta, wa na nagpasabot nga nahimo ng tag-iya ang atong giprindahan maski pag wa ta kabayad dili na automatic na anay proseso na anay procedure nga gitawag og foreclosure. Ug wala ni agi og foreclosure proceedings ang katong paningil niya unya wa kakabayad sa utang nagpabilin kang tag-iya sa yuta. Kung mobaligya ta ang balaod nag-ingon nga dapat ang nibaligya na ay katungod nga mobaligya. Unsa may katungod sa pagbaligya dapat ikay tag-iya or ang tag-iya ning authorize nimo pinaagi sa dokumentong gitawag natong special power of attorney unya nga gi-authorize ka nga mobaligya for and in his behalf. Pero ang proceeds ang abot sa halin ihatag niya nimo, no? Now, wa man ka mo perma, meaning to say dili kay personal ni baligya, wa kay authorization nga gihatag sa imong igsuon para ibaligya siya. Therefore, any sale ang posibleng natong mahuna-hunaan is nagpiki siya og mga dokumento or nang forge imong pirma or nagmugna-mugnag dokumento, illegal na siya. Dili valid ang iyahang pagbaligya sa katong portion sa yuta.
Ikatulong pangutana, ingon sa akong igsuon, nga kung makakuha ko no siya og deed of sale, magpabayad ko no siya og 1 million. Bayad sa kapag pakauwaw, ug ipapriso mi, ug dili mi makabayad. Makabayad ba mi nga wa man mi kasabutan nga nung kamo may mubayad. Ang imong bayran, ang imong utang kay naprinda man na, di man na maprinda gway utang, kato imong bayran. Pero kung napakauwawan man gani siya, kinsa nang imong saing na siya, imo nang sa. Ngano man, wa may nagsulti nimong ibaligya na, di man nimo yuta, nga nimo man nang ibaligya, ngano nagmugna-mugna man ka, no? So ayaw ko kahadlok kay, wa man mo'y sa, wa man mo'y sayop nga gibuhat. Siya mo'y na mga daghang sipyat nga pwede pa gani ninyo makiha, mapakauwawan gud siya, kung di siya mo angkon ug musulti sa tinuod, kung nabaligya ba na niyagwa ang katong imong yuta, no? Ang portion ana. Katapusang pangutana unsa may among buhaton aron mahusay mis akong igsuon bahin ining akong yuta nga naprinda ko lang og 20,000 nga may gidakon nga 2.3 hectares kay di man sad siguro makatarunganon ng presyoha adi gyud tinuod bayri na lang ng imong utang 20,000 naman na imagine na imong i-give up ang imong 2.3 hectares tungod lang kay wa ka kabayad og 20,000 husaya na ang ang imong utang nga 20 million. No, ang ako sa ding pangutana usa pa ta mo tapos aning atong programa sa inyong kasabutan nga nangutang ka og imong gigarantiya giprindang imong yuta sakto inyong dokumento ang dokumentong gitawag ana loan agreement o real estate mortgage kay kung wa na kanang duha ka dokumento unya kana ra bang real estate mortgage i-annotate na nato sa titulo ug wala na ninyo buhata wa mo anang dokumento ha dili na niya mapalit or maembargo ang imong yuta. Kay di man valid ang proseso sa paggarantiya, no? Or ang pagprinda sa yuta. Why problema sa utang? Masukot ka, mapaningil gyud ka, maski pag way kasulatan kay utang man na. Pero mas stricto man tag requirements kanang anang mga prinda labi na sa yuta. Kinahanglan sakto ang dokumento, sakto ang proseso. Mo pirma og real estate mortgage, notaryuhan, ipa-annotate dito sa Register of Deeds nga kaning yuta na prinda ni. Okay? Ug wa na nabuhat then bayre para mahuman ang problema, bayre ang 20,000 pesos nga utang i-check dito sa Register of Deeds, no? Pagkuhag certified true copy para ma-check na to og intact pa ba ng imong yuta or dili unya husaya og tarong ang imong igsuon. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulunganon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.